Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Ang atong matatampo, nagtasingan nga, Jen. Manangkit unta ko ninyo ba nga manarbaho ko? Oh, asa na masag ka manarbaho, Chen? Sa syudad pa. Kinsa may imong kuyugan? Naman ang akong amiga nga si Day Adima. O niya, naaram ako ni boarding house dito. Barato ra ko no. Unsa mandong? Musugot ka nga manarbaho si Chen? Ay, patrabaho ana. Aron mahibaw na kung unsay kinabuhi. Salamat ninyo, ma, pa. Maayo kay ni sugotras magpapa nimo nga manarbaho ka. Pertit ako pugos, day, oy. Maayo na lang gani kay ni sugot gyud. Lagi, day, oy. Day. Ato lang sa kapahuway sa akong room, ha? Kay makigistorya pa ko sa tag-iyakon asay bakante nga kwarto aron adto ka mo istar. Aron makapangandam kay sugod na baya kag trabaho ugma. O, day. Okay, sa din ni lugar bisag takhan og kwarto. Pero limpyo man sad. Uy, naami lalakis at mga nagsigig tanaw din, he? Gwapo ra ba? Ako smilean di. Uy, hala, nidool siya na ako. Hi. Hello? Karon pa ko nakakita nimo. Bago ka din nga border? Oo. Amiga ko ni Adi. Mao ba? Ako rin si Jan. Ikaw? Jan. Amiga na ta, ha, Chen? Sige pa. Pwede ko mangaya sa mong Facebook account? Sure. Mao ba? Nagkaila na din mo ni Jan? O, day. Gwapo kaayo siya. Ayay, murag malipayon mga nagkaila mo ni Jan, day. Ambot, day, oy. Basta kay gwapuhan gud kaayo ko niya ay. Murag kanig na crush ko niya. Unsa? Ay, salamat. Nakahigda na gid ko. Kapoy sa gani akong trabaho da. Daghan kayong customer. Oh, uy. Si Jan naman ni chat. Hi, kumusta? Pwede ka maistorbo? Ako si replyan, B. Nanawag man lagi ka? Kapoy sige chat ay. Mapudpud na tong tudlo. Ikaw cute. Wag ka kapoy, ha? Dali man kaayo? Nga naman? Gawas mong kwarto. Stress na yata. Sige. Paabot ako kadiyot. Salamat ginigawas kita ka. Nganong gipagawas ko nimo? Ganahan lang ko nga doon ako ikastorya-storya. Wa pa sa kugudo ka agod.
Sige. Stress-storya sa ta. Anya, unsa may istoryahan? Storya lang tagubat. Unsa? Bitaw eh. Ang tinuod, ganahan ko ni mo, Jen, kay friendly kay ka. Thank you. Nana kay uyab? Wa pa, uy. So ato pa. May chance pa di ko ni mo. Ha? Jen. Manay tinuod, Jen. Ganahan ko ni mo. May chance ka ko. Ako pa nang hanaon, Jen. Sus, atik-atik sa danguna-hunaon. Sugta na si Jan, uy. Kaya nanguyab man ka na siya ni mo. Lain sid kaayo day, uy, kung ako din siyang sugton. Nga nung dili man ko ni mo sugton, be. Nga na-crush ba ka niya? Sugtan ka lagi na. Ayun na nagpaantusa ang tao, day. Tinuod, Jen. Imo na kong gisugot. Jen. Oyab na ta. Salamat kayo, Jen, ha? Nga, huwag ko ni mo paantusag lugay. Salamat kayo. Jan? Nisuot mo ka din sa kong kwarto. May tuyo ka? Jen. Ano ka? Uy, manghukman ka! Anday. Uyab, banta. Niya kuyab. Mangalit ba ka diha? Jen, Jan, at ba? Ayoko kuniti. gusto na ko nga may mahitabo na to. Asa ba? Mura ni mo giapas na ko? Jen, Ha? Jen. Asa ba yung lagi? Huwag ko ni mo. Kabastos ba ni mo? Mangalit man ka? Ang ako na din pagkababayan ni mo giapas na ko, ha? Dili ba di tinuod ka na higugma ka na ko? Gawas, be! Gawas! Hawa ko makinarag lalaki nga may respeto na ko! Ang ano kikuha ni mo ko cellphone? Ako ning i-remove ang akong account. Aron di na ka maka-message ako. Jan! Pinanakadlaw nga mo kapakita si Jan ako. Bahala siya, uy. Wa po siya respeto sa kong pagkabapaigod. Kinsa man karong nanuktok. Kadiyot lang. Kisabay. Jan? Pwede ba tamang storya, Jen? Oh. Ay, kahalaw. Di ko magbinuang ni mo. Dayon. Sa may gusto ni mo pakikstoryahan ako. Gusto lang ko mangayog pa sa ilo sa kong gibuhat ni mo, Jen. Jan? Sa ilo ako sa kong gibuhat ni mo, Jen. Di na ko tuyo nga binuangan ka. Nainumdum magud ko sa akong ex nga igo akong gibinuangan. Gipasagitan. Maunisaad ko sa akong kagalingon nga kung nagkauyab ko. Kuwaon ko ang iyong pagkababae. Huwag mo itong imong gibuhat na ako. Imo kong gipahimuslan. Sa ilo ako, Jen. Matagil ko second chance. Love mo kay Tika, Jen.
Ug di ko gusto nga mawakan ako. Sige. Hatagan di kaglaing higayon. Pero dyan isaad kita rin ako. Nga dili ko nimong binuangan. O Jen, ako na isaad mo. Jen, dugay-dugay nam kita nga nag-auyab. Mag-iipon na lang ta. Ha? Mag-iipon na lang ta. Kay, Jen, di ko gustong mawakan ako. Anya, makabuhi ka na din ako. Maningkamot ang utang nga mabuhi. Jen, love kita ka. Mau di ko gusto nga mawakan ako. Love sa tika dyan. Ikaw ang lalaking akong gipangandoy nga ikauban ako sa tibok kong kinabuhi. I love you, Jen. I love you too, Jan. What if I never knew? What if I never found you? I'd never have this feeling in my heart. Gisugot ko nga mag-ipon mi ni Jan. Kay love man sad kaayon ako siya. Sa pagkakaroon, nagplano nami nga magpakasal. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN.